May adlaw mga binati o minahal ko matalunong. Today is February 24, 2023. Karon di ay pahibalo sa tanang taga Matalong, bisan di taga Matalong, walay trabaho, walay offices diri sa local government of Matalong, Leyte Province. Unsa may rason? Tungod sa IDSA anibersaryo kadtong pagpahawa sa poder ni Marcos niya ang hingpuli ang mga Aquino, si Cory Aquino. Sa akong kuan guys, ang IDSA, meaning sa IDSA revolution, mao ang pagtanggal o pagwagtang ni Marcos sa poder, kung diin pulihan kini ni Cory Aquino sa mga Aquino. Kay sa ilang kuan si Marcos diktador kuno, pero sa akong pagduki-duki, pag-research, si Marcos is a good leader in the Philippines. Nga naman, daghan siyang nabuhat, daghan siyang nahimo sa Pilipinas. Niya, sa akong pong pag-research, nadaot si Marcos tungod sa kanang pag-jump power ba? Si Marcos di gusto mahawa sa poder. Di siya gustong murag isang murag pila ka years nang siya yung serbisyo sa Pilipinas. Niya mao nga murag nahimo siya dautan tungod nga nga side nga nga part. Pero in terms of project, si Marcos daghan siyang nahimo kanang Aksan Manico. Para na si Marcos is a good leader. Niya kanang IDSA guys, ang murag meaning niya kuan po niya na sa other side pod ang IDSA maoy mauni ang panghitabo nga ang nangunay nga ni ang mga padre, ang mga pare or ang mga kanang mga madre o mga mga katauhan sa Pilipinas nga nagpundok-pundok sila nga